Nakatilaw na gyud ko og babae ug di na punuan sa saging. Pero dunalay problema. May ngadlaw kanimo diha Papa JR, tawagan na lang ko sa pangalang Mark. Taga Davao ko pero sa Kidapawan ko gipanganak. Nagsugod akong storya ni adtong naa pa ko sa amua. Na ako'y babae nga gusto kaayo sa Cheska Papa JR. Pero maulaw ko moingon sa iyaha nga duna ko'y gusto. 25 years old na ko Papa JR pero wa pagyud ko nakatry og babae. Sige ra kog palpal, usahay, sa bukid man gyud nagpuyo, mutry pod ko og punuan sa saging. Naay ko sa kadlaw ni ana Papa JR samtang nangita kog punuan sa saging, nakita ko sa kababae ni Agi sa dihang akong giklaro si Cheska man di ay ito. Pero wala ko niya nakita o gipadayon nako ang pagpangita sa punuan sa saging o pagkakita nako gusa, gibirahan dayon nako nya akong giunahuna nga si Cheska to. Human niya to Papa JR, nakita kog nuno sa punso kanang puyanan sa duwende ba? Nagtabi-tabi ko niya sabay nag-wish, unta ma-in love si Cheska sa kuha. Milamay ang usa ka semana samtang nagpalit ko sa tindahan. Kalit ka ni duol sa kuha sa Cheska sabay ingon, "Hi gopo." Gikilig ko Papa JR. Wa na ko gipalampas ang higayon unya nang hagit dayon ko og date sa iya. Misugot pod si Cheska nga mag-date mi pagkagabi ni adto. Nakita mi ni Cheska Papa JR, grabe ka sexy ang suot. Nya halos makita na yan dughan yung iyang sampot o grabe kalakrag yod ang iyang bingka. Sa way pagduha-duha Papa JR, gidiretso ko ni Cheska nga adto daw mi sa iyang boarding house. Ug sa way paglangan-langan, ni kuyog po dayon ko ni Cheska Papa JR. Pagabot namo sa iyang boarding house, gidiretso ko niya hubuan ug naagyoy nahitabo namo. Lipay kayo ko kay first time nako to ug sa babae pagyud na gusto kayo nako. Sugod niya to Papa JR, nagsige na may kita ni Cheska ug dunay perminti mahitabo namo. Ug usa ka adlaw ni ana na usa ka higayon nga nabisi ko nya di ko kaadto sa ilaha kay dunay ko'y importante nga sikasuhon sa among trabaho. Pirti niyang pamugos pero dili gyud ko kaadto. Samtang nagtrabaho ko, giapas ko ni Cheska Papa JR ug pagkakita niya sa kuha, diretso siya halok sa kuha bisan og daghan ng tao. Gidala na ko siya sa CR kay higal kayo si Cheska. Pero wa ko ni sugot nga dunay mahitabo sa mua ni adto kay naa ko sa trabahoan. Pero nakuyawan ko Papa JR kay suko kayo si Cheska sabay ingon pag di siya musugot nga mag-sex me, patiyon ko niya sabay kuha sa iyang gamay nga kutsilyo. Sa akong kahadlok, nidagan ko pagawas sa among trabahoan Papa JR ug si Cheska migukod sa kuha nga murag ungo ug naong. Kaluoy sa Ginoo nakatago ko ug miadto ko sa balay sa akong amigo nga si Patrick. Nabalitaan na lang nako nga si Cheska nagpakamatay, ni ambak daw sa tulay sabay ingon di na daw nako siya love. Grabe ang akong pagkatingala nga kalit lang nabuang si Cheska. Ug atong tungura ni kalit og gawas ang lola ni Patrick ug misulti nahitabo na daw to sa una. Usapod ka babae ang miambak sa tulay sabay ingon nga magkuyog na daw sila sa iyahang hinigugma human niya gipatay kini. Og nasayran nga ang lalaki nag-wish daw sa nuno sa punso nga ma-inlove sa iyaha ang iyang gusto na babae. Ug human niadto Papa JR, ni balik ko sa nuno sa punso ug nagampo ko nga unta mawala na ang sumpa sa akuha ni Cheska kay nahadlo ko basin magparamdam ang iyang kalag sa akuha. Dili na lang kutob ug daghang salamat Papa JR sa pagbasa sa akong kwento. Ang imuhang followers, Mark.